Panagsara kay takabati nga si Kristo magpasalamat. Karon sa atong ebanghelyo nagpasalamat siya. Nakadungog mo nga nagpasalamat siya. Unsa may iyang gipasalamatan? Wa mo kadungog? Uy, kawa ninyo ayo mo lagi na. Wa mo kadungog, ingon siya nagpasalamat ko nimo amahan. Kay imong gipadayag ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Murag striking kay no, nagpasalamat siya kay gipadayag sa Dios Amahan ngadto sa mga way kahibalo kadto mga way grado kadto mga tawo nga wa ka eskwela, dili mga professionals, ang iyang gililong ngadtos mga makinaadmanon o mga gamhanan. Nganong nagpasalamat man si Jesus ug unsa man sa ning gipadayag sa amahan ngadtos mga way kahibalo o mga way gahom nga iyang gililong sa mga makinaadmanon. Unsa man ni siya? Nya nganong nagpasalamat man si Kristo? Kay bao mo? Wasan mo kay ba? Ay nalamog tugag-tugag tubag niya. Sa akong bana-bana, kay di man sa ko kasigurong insakto gyud kayo ko, ang gipasalamatan ni Hesus tungod kay kini manggong way kahibalo, kining way kahibalo ba? Mauni sila ang mga modelo nato. Kana mga bata gud. Di ba? Gidili maron ang bata no nga mosod sa atong misa. Di ba? Gidili. Dito sa ubang mga nasod gani, bisag way COVID, ang mga bata adto ibutang sa luyo, butangan lag bildo ang ilang room aron kakita sila na speaker. Pero di sila paapilon sa mga dagko. Labaw na gid ron nga naay COVID. Di na gid sila allowed. Pero dunay kinaiya ng bata nga angay gyung pasalamatan. Unsa man ang iyang kinaiya, bisag di pa na niya tuyoon, automatic gina maghatag siya og kalipay og kalinaw. Ang bata ba, bisag unsa pa kabangis sa tao, basta kita gani nagbata niya, ang bata mo smile niya, muhamag-hamag niya, malipay gina siya og magmalinawon. Og mauna siya ang mahatag sa mga taong way kahibalo. Kana ba mga taong simple, kana mga taong way grado, kana mga taong pobre, unsa may ilang mahatag? Kalipay o kalinaw. Kaning mga taong tag-as kay grado, kaning mga taong tag-as kay ranggo, kining mga tao nga gamhanan kayo, mga dato kayo, unsa may ilang ikahatag? Ang opposite. Kamo diha, unsa may inyong gihatag ros katilingban? Kalipay o kalinaw? O kaguol o kagubot? Mayo. Kinsa man hindi ang nagsigig hatag o kalipay o kalinaw, taas ang kamot. Tinuod gyud ha nga naghatag kag kalipay o kalinaw. Kinsa man yun dinhi ang pabilos kagubot, taas ang kamot. Tuan na, wasay ni pataas mga bakakon mundag ko. Mailhan na dito sa inyong balay. Kanirong nagwali, unsa may gihatag ani, kalipay o kalinaw? Kalipay o kalinaw o kaguol o kagubot? Depende. Nakaron mahitabo ra gining kalipay o kalinaw nga atong mahatag sa uban basta wa tay kahibalo. Kana bang empty ta ba? Ngano man, diin man gikan ang kalipay ug ang kalinaw. Gikan gid nas Ginoo. Mao bitaw sa atong unang pagbasa, niingon diri si propeta sa ingon na to? Sa atong gabasa sa unang pagbasa? Sakaraya. Ana. Niingon siya, umaabot na ang inyong hari. Magsakay ra siyag asno, pero ang iyang ihatag ninyo kalipay o kalinaw.
Iya na nang panggubuon ka ng mga chariot, mga armas, mga igugubat, mga sundaw. Kaya nga naman, mao man yung mga tawhana ang mga banggiitan ang ilang gihatag, kagubot o problema, no? Kaguol. Pero inigabot ko nos Ginoo, maghatag siya og kalipay og kalinaw, bag-uho niya ang tanan nga mga bati, himuon na niyang nindot. Diin gikan ang Ginoo, gikan sa langit. Nya pagkunsad na ni Kristo dinis kalibutan, niingon din siya, mianhi ko aron pagdala og maayong balita ngadto sa mga kabos. Kinsa ning kabos? Mga way kahibalo. Ug nganong maayong balita mas mga kabos? Tungod kay ang mga kabos maurag yoy malinawon og malipayon. Ang kabos ba? Kamo unsa mo dato mo kabos? Kabos. Naamoy yutang giangkon wa? Wa. Subon ako, naamoy yuta nga giangkon o wa? Wa. Naamoy balay nga giangkon o wa? Wa. Naamoy sakyanan nga giangkon o wa? Wa. Naamoy tao nga giangkon nga imo o wa? Ang kabos wa gina siya giangkon nga iya. Ang tanan iya ra gyud ingnon hinatag sa Ginoo. Mao nang malipayon og malinawon siya. Kanang mga tao nga mangangkon nga naa siya iya, di na man nakabos. Mangangkon ako ning yuta, nya koralon dayon, nya atong ingnon nga bungkagan ni imong koral day kay aron makaagi ang inyong silingan sa suway nya nadag bungkag ng naong nimo. Mao na ang resulta kusmod kay na silag naong. Nana sila kalipay, wa, na ikalinaw, wa sad. Ikaw sad, nangangkon ka, nga imo ng bana. O tanawa, di bag mo agbay-agbay nagsilingan, mura kag mamatay sa kaguol. O sa kalagot, kuransa ko kag bayo, animal. Pero ayaw ang kunaw, nga imong bana, mo agbay-agbay na dito, mingon ka, akong brother, nagbay man. Kaya wa man imo ang kuna, nga imo, di ba? Mauna ang mga kabos malinawon og malipayon tungod kay wa sila'y giangkon nga ila. Pero ang pangutana, pila man kabuok nato karon ang gustong mahimong kabos og nagpuyo sa kakabos. Pila man kabuok. Kinsa man diha ang wa giangkon nga iya, niya ang tanan ra gyud iya gyung ingnon gikas Ginoo. Tas kamot kanang wa jud kay giangkon bisan imong buhok, imong naong tanan wa jud kay giangkon, ingnon ra gyud nimo iyanis Ginoo. Ako wa jud kay giangkon. Bisan madre akong gilison. Lagi wa jud kay giangkon. Kani nga tong project din nindot naman kay ni, daghan naman kay ni donate din Hurot na gug angkon ang tanan natong 7 sacraments. Tag 165,000 na pag sobrang duha na gustong mo angkon paunta nako i-reserve na lang tika kung maghimo mig bag-ong simbahan. Maghimo mig bag-ong stained glass. Pero ako mo angkonoy nga ako mo ilang gidunitan ana, ang Ginoo may gidunitan. Kana sa natong 14 stations nga stained glasses tag 40,000 man na 14 ka buok. Giangkon na sana, hurot na nagkaangkon atong burnish na hurot niya naapag yung sobra nga unom kabuok nga gusto pagin silang modonate og tag 40,000 nako reserve mana niya inikahuman anig nanani stained glass nanana di atanan munindo taning simbahan ang kono nako nga ako di ko katong kolekta nga ilang ipanghatag ang kono sa to nako nga ako samot nang dili. Unsa may ako ang konon? Nga pari ko. Ora yun na. Pari ko. Dili ko pari. Kaya kanas pari, makailabot mo ng mari usahay. Kung nagyod ko, pari ko. Maura yun ako ang konon. Nga naman, maumanay akong naong inigatubang na kos Ginoo. Pero kanang sakyanan, gihatagan man sa kong sakyanan din yaning parokyaha, mamugos man gid sila. Kadto ra man kita tong akong multicab, nindot man ta kay ito, magsige ra man ta tong ka-overheat. May to ba kay permit ta maka-feel nga naatas impierno. Ana, oy gitagaan man kong Innova, bugnaw naman kayo. Amo na nagagwanta ko sa kay-sakay ana. Ano ba? Pero di na nako ang konon na ako na
iya na dinis parokya pero gipada lawaton. Mao ra gunagon, di ba? Oh, karon ay relax lang kay ta dinhi. Way ang kunay nya unsa may resulta kung di ka mangangkon nga imo na magsige ra jud ka og pasalamat. Magsige ra jud kag pasalamat nga naa na. Pagpasalamat nga naa kay naong. Pagpasalamat may gatubang nimo sa amin, Lord, salamat na ako'y naong. Iglingi nimo sa imong bana nga hubog kayo. Salamat Lord, napasiyay naong. Igtanaw nimo sa imong anak nga sige lang tulpok sa computer. Salamat Lord, napasiyay tudlo. O, di ba? Sige lang kitag pasalamat, di ta magsigig away. Ako pasalamat sa kong buhi pa mo karon. Giing na imong tupad na salamat buhi pa ka Brad. Sister. Ana, kamausan mo pasalamat oy. Sige ra man sa muging niya kanisya no. Sige nga tupad na rin na. Ay kabalaka kay di naman nakasikit ninyo kay social distancing man ta. Pero pagpasalamat nga buhi na. Ako mura ni karat akong tingog karon. Pero nagpasalamat ko makatingog pa ko. At least makakolekta pa ni iguman. Kay kung wa na ni tingog, wa na sa ni kolekta. Sa pamay akong imisan, wa naman ko'y tingog. Ambot nga nung napagaw niya. Sige na natin ng COVID yan, ni Dapita ba na. Oo, ma-COVID. Pasalamat nga, na-COVID. Gani, ningon ko, kani ba nga itong project din, ba? Doon ako'y gisultihan, na usas atong worker din, grabihas Ginoo, no? Panahon sa krisis, panahos COVID, purti mang daghan ng donations, na huma naman tanan, ingon niya, Father, pagpasalamat yung COVID. Maunid ako kay hinatag ni COVID nako. Unsa man ni siya pasalamat manong COVID. Pero ako sang Ginoo na bitaw no, ug wa pa sad mag-COVID, di man sad ko mag-online og misa. Ya tungod sa online nga misa, porti mang daghanang nang donate gikas Amerika, sa Canada, Australia, Singapore, Hong Kong, Japan, Saudi, ang man diha. Wa pa ni padana ko gikas Iraq ug sa Iran no. Pero naay ang sa titawagan ko ana kanang Oman napita na. Oman napatoy. So salamat kay ninyo kamong nag-donate nga naa sa laing nasod ang ato rong parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish Liloan ning expand na sa tibuok kalibutan tungod aning online natong misa. Oh. Ang atong parishioners mag-average na og 100,000 kada adlaw. Wa mo malipay na. Lipay sad mo. So salamat ninyo mga parishioners diha sa online. Mo na giingon ni Pope Benedict sa una, Pope nato Emeritus, kamong kitang mga pari kinahanglan kamao sad tang mo shepherd sa atong mga sheep nga naa na magpuyo sa cyber world, naa sa internet. Ug karon natuman-tuman baya gid na ug ang kinadak-an nga volume sa atong mga donations dinhi para sa atong project gikan sa atong mga netizens nga mga parishioners. O pakpak nila. Gamay ra kaayo ang gikan dinhi nanimba kay jutay ra man say mosimba di pa gyud kaayo mohog kolekta. Kay lagi naapektuhan in taos COVID no. Ana, salamat nila. Ako lang ning gihisgutan mga igsoon kay kung wa gutay giangkon nga ato dadon ta sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo asa ta niya gustong paadtuon unsaon pagtuman ang atong mga gustong buhaton according sa iyang kagustuhan og lamdag. Mao na nga ningon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, magkinabuhi na ta dili sa lawasnon nga kinaiya, patyo na ni nato ang tawhanong kinaiya. Kinahanglan manduan na ta sa Espiritu Santo. Nga naman, ang Espiritu Santo may nasayod sa tanan. Nya iya tang dadon bisan asa tapadong. Og labaw sa tanan, dadon ta sa Espiritu Santo, padong gyud ni Kristo nga nag-ingon nato, come to me, duol mo nako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Ang tinuod nga rest, ang tinuod nga peace, ang tinuod nga happiness o fulfillment sa tanan natong pangandoy naa ni Kristo. Usar gyud buhaton pagpakakabos, pagpakawalay kahibalo. Unya dawata ang Espiritu sa Ginoo, paggiya niya asa kapadong, ang sunod ana, He will satisfy
everything you need. Mind, heart, body, and soul. O, ina, ano? Nalipay mo na, wa? Ang nalipay, manindog ta.